Cebu City Mayor Edgardo Labella mo-apelar ngadto sa Interagency Task Force nga ipabos pagbalik sa General Community Quarantine ang Dakbayan Sugbo. Apang gitataw sa mayor nga andam gihapon mutuman ang Dakbayan sa lagda sa Enhanced Community Quarantine GCQ. Ano ang report? We will appeal to the Interagency Task Force to reconsider Cebu City's quarantine status so that we can all regain our means of living. Kini ipadayag ni Mayor Edgardo Labella human ipaubos pagbalik ang Dakbayan sa Sugbo sa Enhanced Community Quarantine. Naglaom siya nga mabalik sa mas ubos nga quarantine status ang Dakbayan tungod usab sa mga gihimo sa Dakbayan pagpakigbatok sa COVID-19. Gibati sa Mayor ang kaluoy sa mga tao nga mapiktuhan sa GCQ. I saw all of you struggle to provide food on your table and sustain your family's daily needs. Ang matag adlaw nga panginahanglanon. Our economy was devastated, and I felt one with the business community in calling for its recovery. Samtang padugangan sa mayor ang mga hospital beds aron matimandayon ang mga nataptan sa COVID-19. Mibahad ang mayor sa publiko nga tumanon yun ang balaod aron dili siya mapugos paggamit sa balaod. To strictly enforce the wearing of masks and social distancing. Bantayi ang inyong mga taga-barangay. And I will not hesitate to sanction a public officer or a barangay official that fails to enforce these protocols. Gipahibaw sa Malacañang nga ang padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 mao hinungdan sa pagpaubos pagbalik sa Dakbayan sa GCQ. Sa data sa DOH sa Hunyo 14, 2,810 ka mga kaso, 2,417 lang niini sa Hunyo 10, samtang 1,749 sa Mayo 31. Nga nagpasabot nga misaka og 6.63 case doubling time o high risk. Ang critical care utilization sa Cebu City, ang 27 ka mga ICU, 100% nang nagamit. Ang 399 isolation beds, 90% na usab. Ang 133 bed wards, 93%. Gipunto usab sa Malacañang, ang 61 sa 80 ka barangay infected sa COVID, diin 13 ini ang grabing apektado. Samtang 33 to 36% ang testing positivity rate o upat sa napo ka mga gipaubos sa test ang positive. Samtang wa pay gipagawas nga lagda ang mayor sa pagpatuman og balik sa GCQ. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.